Kinsa naman pud niyo kasaba ba sige ragdukdok sagit. Oh, astila ning bataan ni ikaw man sige dukdok abi na kog unsa. Nagunsa man ka diri adong? Ay kuya, ngayo ko pagkaon. Kay gutom na kayo ko. Unsay pagkaon asa man di mo mga ginikanan nimo pauli dito oy basig pangita na ka. Sige na good kuya. Maluoy ka. Wala naman ko'y mamagpapa. Unyag wala na kay mamagpapa, dili na ko na problema. Pahawa diri adong maunsa pa lang ninon ka diri sa dapling kalsada. Sige na kuya ba. Maluoy ka. Gutom na kayo ko. Ay naunsa ba ning tawo ni imong ginikanan nga wala may pakabana? Igo ra sila nagpalami tapos gipasagdan lang ka tanawan ni karno gibiyaan ka. Permente non ka nagutman ay naunsa man ing tawo ning bataan ni Kadali lang mukuha sa ko Andre ha kwarta. Oh, palit ng makaon no na ay piso ha. So kani palit mo nagmakaon ha. Ayaw nagbalik diri ha. Dito na sa lain balay pangayo ayaw nagbalik-balik diri sa kuha daraon na ay piso. Dili ka kabalong po salamat. Unsa may tubag nimo? Sige ya. Salamat kayo ya. Mao na resulta nga tugatugag minyo ang iyahang ginikanan niya di kabalo mo atiman sa iyang anak iyaharang gipasagdan pagkaway klaro nga ginikanan Ayo. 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 Ay naunsa man ang taon ni kinsa man ni sige pangayo ti pangayo Ay galasgaw. Naunsa man ang taon ning bata nga ni kalitra makadiretso sulod diri adong. Kuya, mangayo na pud kog pagkaon. Ikaw dong ba? Sa sunod gani, ayan na naus ba si sulod diri sa akong balay ha? Unyag mapakan ka diri sa akong irog mo unsa ka? Kumpiyansahan nimo Kay na nabayat ka no nga dili nakasigig balik diri sa akong balay. Dapat dito ra ka sa lain balay sigig pangayo diri pa jud ka Hawa diri gawas dito hawa diri bawas sa kutubangan. Dili man sila mga pagkaon kuya. Ikaw na lang. Ikaw bata ba nanganad na kasigig pangayo sa kuwa diri ba dapat wala ti kagihatagan tong una aron dili nakasigig balik-balik diri. Astila ni bataan ni kalagot ba ni mo Sa sunod ay nagbalik-balik diri Last na ni. Last na ako ng hatag sa imo karon. Maong ayo dili na ko gusto nga makitaan pa nako na imong dagway diri. Kasabot ka? O dara Pahawa na diri sa akong atubangan. Nay dos Nay 2 pesos hawa na diri Paminaw dong. Paminaw. Isulod sa imong ulo nga dili na ka mo balik diri ha. Musulod pa gani ka diri ay makatilaw jud ka sa kuha. Bawa na diri. Hawa diri. Hoy dong, nagunsa man ka diri adong? Mangayo ko pagkaon. Gutom na kayo ko. Ha, gigutom ka? Tara, kay na ako pagkaon dito sa sulod. Dili ko. Kasaban ko. Ha? Wala may mga saba sa imong ha. Tara, mukaon ta na ako'y makaroni dito Suko man to. Lalaki. Ay, si Cardong, ayaw ka balaka. Ako'y bahala ato ta, mga untag makaroni. Yehey! Cardong! Cardong! Unsa man ang bata nga nung kauban man nimo na? Alangan, gigutom na daw kaayo siya mo. Nang gidalan ako siya diri, kay pagkaunan na akong makaroni. Unsay pagkaon ng makaroni? Patakar magpunit-punit anang bata pawa na diri Punit po ka ng batang layaw. Unsa man ang taon ng bayanan Pawa na diri ba? Uy, naunsa man ka, oy, wala man kay kaluoy sa bata. Unsay wala kaluoy patakar man ang taon ka Huna-huna day kapila na sige balik-balik diri ako naghihatagan ng kwarta. Ayaw po ang kwarta ang ihatag, pagkaon ang ihatag. Ay naunsa man in taon ka nga nangayo man nagpalit pagkaon akong gihatagan kay gigutom. Nya nanganad naman sige na mag-ana diri Uno na ra ko di kalat ra ni sulod sa balay way panangit sa kuha. Kinsa may dili makuratan ana? Sus, oy, sala man na nimo kay ginatagaan nimo kwarta. Dapat ang pagkaon lang imuhang ihatag, dili ang kwarta kay ang kwarta bisag unsa iyang paliton dito sa gawas. Ay naunsa man in taon ning bayhanan ni nganad man pud ning tan-awa ra kung dagway nagkabulingit man gani na tanawa wala na ginikanan insakto. Nya punit ka ana. Pasag di lang god. Ako na imo ampun ane og wala ginikanan. Huy day, unsay ampun? Kadungog kasi mong istorya nimo, ampun. Patakar ampun ka ani nga batang layas na unsa man in taon ka nga. Tanawa ra ko na ay punit anay. Pataka ra man ka Cardong, kabuutan aning dagwayan Buutan ang dagway. Kay wala ta kay balungan kan Gisugo-sugo ra na diri nya. Natay nagsugo ani dito nya na ituyo ka kawaton ra sa balay. Unsay pagtuon ni nimong bata, naibuot? Ay no, sa manintanon ka.
Naginay buot, kabalo manggani mangayo pagkaon. Mangayo ra nagpagkaon, pero wala na plano nga dili maayo sa imuha. Ay noon sa man taon kay pahuwaan na ba, pahuwaan na, di ko gusto makita ng dagwaya. Ay ina nga imo nang amponon. Bahala ka oy, ako ning liguan. Ay noon sa man taon na. Hoy. Pahuwaan na diri ba? Ay noon sa man taon bayanan ning oy. Pahuwaan na ba, palayasan na diri ba, palayasan ng bata dito ah. Nasa day ka pagkaonan na nako. Sige sige. Tagaig makaron ni. Nya pagkahuman palakwa. Oh lang kay na noon sa man taon ni nga. Oh, wala ni makaron ni, nahurot na ako nang ikaon kagay na. Daluwa po nimo oy. Wala na. Gawas na dito kaw. Layas diri ah. Ayaw kardong. Ako na lang ning ampunan kay sayang kaayo. Ano sayang man? Bright baya kaayo ni siguro, di ba? Di ba dong? Uy, luuyan ni mo oy, kagwapo ani nga bata. Okay ra ako ning anak, dili man ni akong anak. Punit pag dili ato ah. Sagdira ko na kardong. Di Ay, ka no, maluoy og bata. Ganong maluoy man ko. Nga dili man akong anak. Ay, sa mukha ni mo oy. Dili man kay ngana sa una. Aw, naunsa man ning taon ka nga. Wala sa dili ko anak, okay ra ako nang anak. Bawa mo diri ba. Ug di ka gusto nga pahawa na kamo duha, panglayas mo duha diri, hawa mo diri. Ha? Anong gidaman man ko nimo? Layas ka uban na ng bata dito. Lina ni mo batasan oy, kangilad pud nimo. Tara dong, mga unta. Basig na apay bahaw diri. Diya lang, lingkod ha. Uy, napatay makaroni riyan. Dara, kauna ni. Salamat kayo, atiya. Kaluoy, pudaning bata. Uy, ayaw ka bala ka dong. Ako na yung mag-atiman sa imo ha. Kaunog maayo ha, para mabusog ka.